nato sa atong dunagay panalangin gikan kaniya. Thank you Lord. Alam kalimot, always say a prayer mga kaigsuonan. Bueno, ang iswatampo karon atong hatagan og pagtagad no. Pinadakinis usa ka lalaki nga mapatago lang sa ngan nga Tiago. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsuonan ang atong sender si Tiago. Kini ako problema bahin sa babae nga akong gigugma nga hilabihan yun na akong gigugma pero mubalin. Nga halos na niya gusto ako ihatag tungod sa kadako sa kong gugma ni bro abot nga ano ka asa ni siya kung nga ano na problema ko inaniyaw na ko ang mga pangitabo ha. Kanta siguro na may there were bells. Wow. Oy day. Wala, uy, kanindot og tingog sa akong mahal. Bantay juga patio. Sorry kay ha kay Ano patiyon man ko nimo? Awa ay. Gidaig pagay ka? Practice ra ko. Unsa? Practice ra ko. Practice? Oh, basig balik kag laimbay ba. Dito. Practice ra ko dai kanta ra ka ba. Nagpractice ra day ka hala Practice no. ra to, Kuya wa gud di ay kung kanang mao na gitong nga mukanta na gyud kag tinarong. Practice pa ganito ha. Unsa na ka gyud kag kuan na gyud ba? Hawa lang na ako tinuod ada kay narbat sa gawas lisod kayo daghan kay kadungog nga pangita niya lisod kayo. Ha? Mas tindot nga adto tas kwarto ha. Kay way makabati sa tong kanta ikaw ra. Ug buot sa ton ikaw ra pangita nako di ba? Ala no, exclusive din ang imong kanta para nako do. Exclusive ka sa kong mga mata. You are the apple of my eye ha. Day, bantog ra. Akong apel. Somebody ay. Sabi day. Unsa dugay kay ka. Dugay okay ka. Sig paliton pa ng tao 1 million ka di na ko ibaligya pa para ni mga akong mga kanta 1 million og palit sa akong kanta di na ko ibaligya. Wala, salamat dong. Salamat. Kaya kini akong tingog day dili na sa di pa lang ko busy daghan ako mahimong mga plake. Plake? Plaka ba plake? Plaka. Maghimo kag plaka. Unsa taon kay pero di na may tabo. Ang netabo nga plaka bisikleta ra. Naman na, Tiago. Raan Ay. bitaw no murag kay ingon bitaw kay ko. Mao bitaw. Ingon na bitaw ka. Ah. Mas may pagbalik ko pa dito kay mura ka nagkinilaw. Unsay pasabuti mo presko ko kay gikilaw ha. Dili, uy. Oh, diyan, ano mingo ka mura ko kinilaw? Ang imong baho, aslo makasuka. Bango ito. Pre, Pre. ayo pala be pre. Matinuor kag maayo pre. Ade, pre, lisod kayo gamar ito kita taon balin mga ningkaw mo dito maayo para di tabiyaan to sawa ba. O ngano day pre? Gigamyan pa kasi mong kita pre. Adi man taon. Gusto na kong mahatag na ko ang tarang gustos kong usawa kay I love my wife. Mahal na ko siya. Ora, gikor, daikor sa pagbingon ko, mahal na ko siya. Unsa jud ka mahal pre? Mahal, mas bugas, oy. Mahal ning bukas pre. Nga tag 20 naman lang. Tipase lagi. Bitaw pre. Dugmok pa kayo. Di believe ni mo. Kau na ang bananganda mo sakripisyo alang sa pinangga niya asawa. Yes, pre. Kuwang ko kunwa ang akong asawa. Ang buot mo sa buti, incomplete ka. Mao yun ang complete yun. O sa eskwelahan pa, unfinished. Sige pre. Hinaut ka magmalipayon mo kanunay pre. Way kagubot, mga kagul, labaw sa tanan. Way away. Thank you! Napsak pusong-puso, baby. Marami na Gay, sumigo ka na kabi Aw, daw. mapahak kag maigo ng upaw nimo. Sa 5 taon ni mo taon, Ano ay! kag usay problema ha? Unsa man ning sud-an nato, ha? Pulos na bali linata. Unsa may tinuod na rason ani? Ang tinuod nga rason, anak, nga nabusog ta sud sila na ta. Unya, magkakwarta pa ta.
Ha? Unsay magkakwarta? O ka na sinilas ka ng lata niya na niya o daghan na pwede mo na ipatimbang. So, kwarta na. Magkakwartas imong mata? Sinanay na samad anang mga lata nga imong tinigom diha. Gipalitan og tambal og anti-tetanus. Maunay magkakwartas imong mata? Ay, gang, ako lang yung hunga. Dalanghag mo sa ito yung nanay taon, dalanghag. Dalanghag? Ay, Dalanghag, sakit. ha? Noon sa mata, dalanghag lagi na sa nanay ni mo. Ha? Unsay gadanghag? Hindi, Patrick. Sa tong ako nadungog, ako gadanghag. Kani, Ha? humanasan ko, ani. Ngaya lagi kay kanang gisolob ni mo na Patrick. Agoy, abi ko humali. Ay, sakit ato na uy. Hilom! Gidukol mo ko ni mo, anak ko na Ug unsa may gusto nimo laparo? Kita sa nimo, inuunsab ko, inyo bitaon kong daw-dagon. Tingali, nalimot mo nga ako, mao na ning kamot, nga mabuhi tang tanan din eh. Ha? Unsa na ning kamot? Duklon ta hinuong ka? Ga, Suma! Kisay tig pagkaon nimo ako. Ha? Kisay tig kumpra para na amoy makaon, di ba ako? Oh, Kisay may maglungag para makakaon ka, di ba ako? oh. Unya nga mo klaro pa man ka? Ha? Kita mo kwarta, kikipangumpra! Di ba ako? What? Kita mo kwarta, ibayad sa kurente! Aron kita mo TV, makatanaw mo sa lida nga! Ang probinsyano, kita mo kwarta, ang ibayad sa kurente! Imo. Ako! Kisa na trabaho! Ako! Hindi ko ulit ako! Kapo kayo! Di pa ta ka doon kay mupukaw tang pagjijurutan! Di ta pagjijuron! Kisa mo yung pagjijuron nyo! Di ba ako, san? Apel day ko. Ha? Dili, nay. Recorded by X Thunder Gaming. Tubag ako, hinampak. Apel ba ko anang imong giingon nga gijurjur nimo? Awa na yung kay apel kay di No. paminaw raman ka straight to the point. Ano Unya, raman unya. ka? Di mo ka tanaw TV. Unya nga nung miingon man ka nga mo jurjur ninyo. Sa ato pa apel ko. Ha? Tarong tiyago ha? Bisag ingon ko anay do. Makatilo paghapon ko oy. Ug naay mo hangyo. Ha? Sanay? Oy. Dugaya ko ni mo, pre. Dugay mo ka. Kuhan, pre. Hapit kong tindahan, pre. Palit ko bagong cellphone ba? Wow! Bago ni cellphone, ha? As kangig ka. Di man niya ako, pre. Kinsa, pre, no? Sa ako was sweet. Mo ba, pre? Surtiha ko ni mo sa awa, pre. Ano ka ba na gwapo pa? Mabuutan pa? Palit cellphone? Pre. Okay ra ko anong buutan, pre. Pero kung nang gwapo, murag klaro mo kinang atik ng imo, pre. Sabot mo ana, pre. Pero okay ra, okay ra. Halata, Tinuod sa pre. dinuto ni ako naong, pre. Klaro mo kini, ha? O sa banana, pre, awa na endangered species na siya. Ayos sa palabi, pre. Murag obero sa kayo, pre. Sige, pre, kayo matrabaho sa ko, ha? Sabot ko sa mga bagulbol tao sa kong kasawa, sige pasumbing nga, babahin sa iyang cellphone. O niya? Ay, paita ning cellphone na. Way ayong kamera. Natay picturean, imbis mo nindot ang kuha, di samot manon ka bati. Bati nagdaan taos personal, samot inig picture. Paita ang cellphone na. bati, gang. Sos, mo hiskot kay tagbati, mo dool, gida ning bati. Ay, murag. Di na, murag ako giigo ni mo anak, gang. Unsa may problema ni mo anak, di ay, ha? Eh, dakin ako cellphone. Murag mo pailag yun sa iyang kadaan og sa kabaratuhon. Ay, kabla ka, gang. Gams naman, gang. Ay, Gams. Ay, kabla ka, gang. Kay doon ako yung Regal Films ni mo, ha? O siguro kung malipay yung gani. Da, kanus abagod taon mahitabo nga malipay ko si mong regalo. Nga pirmi mo lang ng binangkal. Kaya ang imong gipanggita, ha? Mo'y ako ihatag ni mo. Ang brand new yun na siya, ha? Ah, Tinuod. tinuod ni Tiago. Tinuod lagi, naunsa. Wow, ha? Cellphone ni tinuod. Hala, no. Oh, gang, halo na. Para sa yung birthday. Hala, wadi ka malimot sa akong birthday do. Oy, ako pa. Na ako'y gidanga gamay nga pagkaon niya, gang. Kita raman do, ha? Kay kita ni nanay din tulo, apilol. Nagpalit ko lutong daan, pansit, gisado. Dito na street fair, gang, ha?
Kaabot ba ka ng street fair kang wa, no? Katong suki na to sa una ba? Katong ilaw bitaw swimpis bitaw. Nya, ubos sa tong queen cinema nga magsalida ang bulbul sa una. Mahalor kay na, kay touch move na siya. Touch move. Touch move ba? Touch move. Kani inig pilsit. Pislit mo ba? Inihikap ni mo. Mumove din siya. Taka man lang taong ka. Eh, di mo na touch move. Ang sa dagang? Touch screen. Oh, touchscreen niya. Touchscreen. Tiago, salamat. Halo, uy, wag yung kumagdahom do. Haloy, kabuutan sa akong bana. Kabuutan. Ikaon na ka. Chula. Chula. Dagang. Kaon na chula. Wali. Kaon na ka, wapa. Wapar bagang na. Dali na sa kusina. Sukaran ta ka. Unsa man gusto ka hungitan ti ka? Ha? Oh, kanindot ani. Salamat ani cellphone nga Samsung. Samsung. Say ka na na. Samsung. Samsung puot ito eh. Lipay kay taon akong asawa taon kay akong giragaluhan siyang birthday og cellphone nga Samsung kuno siyam kakanta porbida og ako gyud napili sa color nga sa model ba mao di ay nga mao dito iyam damgo gyud taon nga kolora unya. Hoy, Tiago. Tiago! Yarsa na ya. Dugayan mo. Sa gibuhat ni mo diya ba? Sa nagyagadaga ni mo diya tike? Ang ipagusgar ni cellphone ang anay ang aircon kay wa mo hinay kay nay wa mo kusog. Ay. Re, atubangan sa ko. Gipakalitan di ay ni mo gipakalitan na noon. Gipalitan di ay ni mo bagong cellphone sale. Natural, nay kay iya mga birthday. Mao ba? Uy, hala, buanga. May gani ka nakahinumdum pud ka, no? Sa unsa nay? Nga, hapit naman sa diay nga akong birthday. Ay, Unya nay? murag sunod si Mana na. Hala, uy, nabakay mo hatag na kong cellphone, no? Mayo untag, nay anghel nga makadungog, og tagaan kong cellphone. Katong daan nga cellphone ni Sally nay, mao to'y gamita lang. Katong imong safeguard. Dili katong ito ba? Katong murag makeup kit ba? Nga murag mapilo-pilo katong imo hala to. Mao ba? Nya, kamao ka ko adto. Recorded by X Thunder Gaming. Lipay taon kay nanay taon kay wa palagi taon ka mao anang cellphone taon mao nga ako lang siyang giingnan nga hinigabot ti Sally kuhaon ako ang iyang daang cellphone nga akong yatag diya. Unya, pag-abot yun sa akong asawa, gaya sa nimong gangoy, diin makagang. Kuan, dong. Kanang... Mano ka? Mano ka gang? Tiago, ang akong cellphone. Ang akong cellphone. Ano lagi na unsa lagi mo cellphone taon? Gikuha, gikawat, giwood up ko. Katong Samsung? Samsung. Gikawat. Unsa lagi tinuod gikawat, giulda po unsa may tinuod na. Basta ka ng tulo, mauna na siya. Unsa? Ang bago pagkitaon niya cellphone may nakuha tao sa pero niya matud pa niya dito ko na siya hold up doon sa police station pero wag yun kung may police bidool niya aron mutabang taon nakaingon kong imposible god mao nga wala nga akong una-una taon adto giwagtang na truko niya pila ka adlaw na labay. Maigi may anhig juga pre Tiago na. Bila kong di ka makari sa akong birthday. Makari madahagi ko makari imo ni Roberti pre. Pre. Birthday na ako. Mao ba, pre? Imo dahil birthday taon? Pre, pwede kong maka-charge da, pre. Lubat ko da. Dire, na outlet rin, pre, Tiago, ako din migo nga kumpare. Si pare din do. Pre, pre, Tiago na, pre. Simple doon ito, buwada. Ay naman to, pre. Basta ka, pre. Okay na, pre? Charge ako kadiyot kay lubat kay akong cellphone. Cellphone. Uy,
Totoo cellphone sa palit salig. Siyam Pre. Ining biyan to sa mo, ha? Manihol mo din, kay arion pa na ko to kung gilutong sudan. Dugang kong luto ba? Pre, biyan sa mo, pre, ha? Charles, pre, Charles. Pre. Okay, pre. Oh. Nindot tayo cellphone, pre. Bro, mahal na. Oo. Natag ni sa kong juwa. Palangga ki ko ato. Imong jowa? Juwa nang iya Iso ko. na luwa. Ha? Mahal mo kuno ni kay matud pa niya, mahal mo kuno ko niya kay pinangga mo kay ko niya. Mo nang mahalo sa niya ang ihatag nako. Oo ba? Sortihan no? Dugay naman na imong jowa. Baguhay pa oy. Wa pay duha ka buwan. Mo ba? Pre, asa mang siya diri pre kay mo ko eh. Haro dito sa pre, oh. Ada, sa kusina. Okay na diya. Pre po na, pre. Wa mo tingog okay na. Gihili na sa kusina. Sige pre, abian ta ka kay hagiyargi ko kay diri na ka pre. Sige. Martra. Purbida, no? Parehas ko purba cellphone saling akong gihatag niya na. Hastang kolor mo, yun. Di ko na, Oh, hangan sad. Siyam. Uy, mauugod Yun na. Ang picture ka ni, ang screensaver ka. Ang tanaan na to. Oh, uy! Picture sa kong asawa. Buti pa sa buti ni. Di ka rin ba yung cellphone nga matod pa niya, gihold up siya? Pero yung laki, gihatag ko nun sa iyang jowa. Purbida. Sa iyang uyab sa ato, bab. Bida, no! Nga naman eh! Mao ni ako problema ron kay matod pas kong asawa no gituli siya gihold up siya unya kanisang laki ingon siya gihatag kuno siyang jowa nga pinangga kay siya kitsang gisulti anis tinuod bida wa pa ko hinahimong aksyon na nito kay naglibog pa ko nadiin pa ko unsa man ko kamo pasulti yun bam unsa man ni bam kinsa man gisulti tinuod ani ha Ate Pres kun ikay say pasultion kay babae maka unsa man be tabagi ko ninyo be tiyago. Ang sender dato karong adlaw galyat. Ang ato sender Ate Pres, Tiago. Tiago. buota ni siya nga pagkabanas Tiago Ate Pres kay. Sa tuod ang medyo kon ano siya sa asawa sa iyang ugangan. Pero ang naitabo gipalitan gyapon niya cellphone niya asawa kay sige man pangabubaw sige kadang bagutbut ba nga bati ang cellphone palitan niya birthday. Karon ni uli ang asawa pero sa kagayon na ni uli naghilak paghilak na tulis kuno siya gikuha ang cellphone gilabnat kuno gilabnot kuno gilabnot sana gisnatch gilabni gilabni mao na nga yan lang kalimtan karon niadto siya sa bahay sa kumpare ga birthday nakitaan man niya sa iyang kumpare nga si Pardindo ang cellphone dito iyago ka to gida ang picture Ate Pres. Ha? Wala i-erase. Ang kuan, ang iyang kanang screen, screen, kanang cover, kanang screen wall, tubangan. Screen saver. Di ay? Ang naog Ate Pres kay adawng masya asawa. Ada i-delete po? Siguro kay ang istorya siyang amigo nga ginatag niya sa kong jowa, pre. Pinangga mo kay ko sa kong jowa. Kahanggaw. Mao na yung gidudahan. Tinuod ba ka ning gisulti siyang kumpare? Nga niya ko yung kumpare nga sa ako asawa ako kapalit ana niya ko taon siya kasulti libog pa siya iya pang panidan og tinuod gito iyang kuan nga pagduda nga iya guntang gikuan dayon pero may bawaan Gulyat. Bye. Pananglitan na suggestion lang ako. Iyang pangutanon ng asawa apan ug mo deny gyud ang asawa mahimo nga tawgo niya ang kumpare ug ang iyang asawa pag-atubang silang tuo ug ngano man nga imong gisnatch man ang cellphone sa ko asawa nga kumpare man ta tampa ang katong nagkuan sa cellphone dili nila kaila dili sila kumpare Gulyat si Puni mo kumpare asa
Katong usa, Kaning usang kumpare, pananglitan ako, kumpare ko ni Goliath. Ako, bisita kong Goliath kay birthday niya. Day yung sa kumpare ni Abot, ako ra, dili kumpare Goliath, kamera. Karin ni Abot mo yung nagdas cellphone. Lindo ka man. It's not sure ko tinuod. Kay, di ba ka, abi na ko Pero kumpare nila. Ako is not sure Ate Pres. Dili ka ka-open sa cellphone sa kada abi na yung mga kudkod. Ang ubanwa, Ang Ang ubradet ako ang Goliath, banwa. wa man ay kudkod. kadang kuan. Pero dili pa kuan ugwa. Iya gito irisun ang naong atong buwan. Oo. Yeah, Jude. Ani na lang. O Wa man niya nalimutan siya. mairesig. Wa O pa man niya nanghambog siya. Ah. Iya itong ipanghambog nga iyang uyab. wala pa niya maires. Wa pa man Ang asawa sulbad ni na Tiago. gyud ana, numero 1 gyud ana, ingnom no sawa, day. Nakita na nako ang nag-snatch imong cellphone. Nga naman, dito sa birthday party ay nag-charge siya. Ako man nakita ang screensaver imo mo na ang naas cellphone, hatang cellphone tarata. Ato to ipatawag sa barangay. Oh, Pulis o da. Pulis dito. Pulis. Oh, pwede. Iyang padag usa ka mong pulis ganto. Pwede. aron makuan dayon. Pananglitan og katong kumpare ni Pune og masuko nganong gidadan sa pulis ingon ay mo tana raman me magsusi raman me kung nganong ang cellphone pwede gitsura sa pusong asawa ug ang naon sa akong asawa naa man sa diha di snatch mo kuno ikaw ba mo nag-snatch Kaduda gyud ko. Nag-snatch gito Ate Pres. Kato mo is not sure. Gisnatch gito kay mamay gani nga tubangon sila kay aron kay ang katong lalaki Ate Pres. Wa man siya makaila si ni Tiago. Giingnan niya ay hinatag din sa kong juwa. Malagi. Abi na ko kaila dili posible. This not good. Para to irisa kay gwapa sa tong yang si Sally po niluting na. mas maayo man gani Goliath nga ipatubang jud sing asawa dadon dito aron maka mao ba ni nakatimaan ka sa nag-snatch nimo naray mao ni nawunga ipatubang jud siya kadiyot sa ani ay guide para diretso mo sir talyo kasi nga na ng Sindelan Tiago. Sir Tiago, kung ari ka dire sa Sirach 23, versikulo 19. Kining tawhana, mahadlok lamang sa mga tao. Wala siya makaamgo nga ang mga mata sa Ginoo mas hayag pa kaayo kaysa udtong tutok. Nagtanaw siya sa tanan nga atong ibuhat bisan kon gisulayan nato kini pagtago. Bitaw tinuod na. So, ari na ta dangop sa Ginoo. Ginoo. Kay kana bitong ingon nga wa man na-iris ang screensaver. Iya magyapong naong. Hasta ang kwan, wa man ilisi og kanang cover ang cellphone. Unsay tubag anas mga katigwangan sa Goliath? Ay pagbuot sa kahitasan. Pagbuot sa kahitasan. Nawa mairis. Tinuod na. Para mahibawan sa. Ana na lang, Tiago, aron masulbat ang inyong problema. Dahil, nakita na ko ang nag-snatch sa imong cellphone. Ay man, kumpare ni kuan po ni, atong puntanos po ni asa kapuyo, magtatag pulis. Ana. O mudinay ba siya? Ngumingon na siya ang iyang asawa, dito yun na mo, kaluto man imong naong. Mao yan. Tinuod na. Ang ako lang ba? Ano man? Di ba ang karaan niyang cellphone, usa to magpidok-pidok? Pidok-pilo, Pati kay kamera? Ang kaning usa, kanang na ang kaning usa nuto kamera bago malon Shamshow man. Ako po ta nagulyat nganong nibalhin ko sa bago Ganun balik ka bago bam kuan kanang pink man siya nakatungod sa kilos pa Perte na ko po salamat ka pala katin tulumanor Kuna ko impossible Tihon RMN